Ning naghinapos nga buwan sa Marso nga Fire Prevention Month, laing sunog ang miulbo sa usa ka residential area sa Barangay Sawang Calero ning Dakbayan, Sugbo, kaganihang udto. Giisa kini ngadto second alarm. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, muusa kun hapit muusa ka oras ang pakikumbati sa kabombiruhan sa Dakbayan sa Sugbo aron kapungan nga mokatapa sa laing panimay ang kayo. Sa sunog ganiha 12 ka mga panimay ang naugdaw. Layo pa lang makita ng bagang aso nga girespondihan sa naglalaing mga Fire Volunteer Brigade sa Kabarangayan ug sa Cebu City Fire Station. Gilamoy ang mga panimay sa Block 1 sa Barangay Sawang Calero sa pag-ulbo sa kayo alas 12 sa udto. Gawas sa kabombiruhan nga nagtinabangay pagpaong sa kayo, pipilas mang mulupyo mitabang na usab. Kadaghanan hinuon kanila na ning kamot nga may mahipos pa ang mga gamit sa balay. Sa pasiunang pakisusi nagsugod ang sunog sa panimay nga iya ni Randy Abilio. Giisa kini sa second alarm. Hinuon alauna 5 gideklarar na kini sa kabombiruhan nga under control. Matod sa usa sa mga nasunugan nga haduol ra ang ilang panimay sa balay di nagsugod ang sunog. Nagtuo siya nga mga bata nga nagluto silang panimay nga posibleng hinungdan sa pag-ulbos sa kayo. Katagdalan niya yung mga anak na maglungag. Then ikaw man, maglungag yung anak. Yan siyang anak ang ina. Magsiga nga buking nga nilungag. Mau na sa una. Sa una mo na nitabo. Yan niya, hapit na sunog, natabang. Kay kadua, maudya po na itabo. Kay kadulo, maudya po na itabo. Gawin pag ikaw pat, wala na matabang. Ako na mo. Daw na kani. Daw na kaya mo. Daw na kaya mo gabihin. Padayon pa inuon ang investigasyon sa Cebu City Fire Station aron matumbok ang hinungdan sa sunog. Way natala nga naangulo na kalas atol sa sunog nga nagbilin og 225,000 pesos nga danyos. Matod ni Cebu City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Josephus Alboro nga ang maong mga pasangil sa silingan kalabot sa hinungdan sa sunog ang usa sa ilang gisubay karon ug ila sab gisusi karon ang taho nga adunay usa ka bata nga nahanaw atol sa maong sunog. Bob. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.